naglakaw rami para makatipid ni og pamasahe. 40 pesos ang ibayad sa tricycle. Kung naglakaw-lakaw rami, lakaw ni diri, uy, nagutsotso pa akong junakis. Kami kaupan. Agi rami, mauna siyang barangay hall na mo. Ngisi-ngisi akong anak ko. Pero di kapoy na nalayuan mi. Layo. Tuha ko, tulo or pila man yung kilometrong maglakaw. Last ng layo, dyan ikapoy na mi. Tanaw-tanaw rami, agi rami. Abutan sa Southern Station. Sa dihang. Nakagastra gyapon di imig 75. Kaya nangaono guys, cream. At least nakatikitig ng pamasahe. Ay, mga baday, wak pa may nakaabot. Naglakaw-lakaw pa lang ni. Ay, naal pa lang sa kanto-ato. Karoon naglakaw na may pasulod. Ouch, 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 ouch. Huwag na maaksa ko, amigas. Yan, yung makita. Ang guys, akong tiil. Nakaw na mi. Alas 3 mi naglakaw niya. Merinda pa dito, alas 4. Uy, daga nagtanong diri. Tanaw rami, agi rami. Kapo kaya mga tanong tayo. Naisibi sa tubangan na yung mga batang naka-ML. Masangit pa pati karoon, no? Hindi ba puha sa ilang garden? Ayaw na sita na dira sa mga tanong. Ano na akong anak? Wait, sa Mindalan. Grabe naman ni kahitak. Oh my gosh. Nanglisod ko, nanglisod ning duha. In fairness, o diba? Masangit na pag nidira sa iyang mga kadula, pastilan. Manawag na na iyang mga kadula. Padayon na gyapon ni na, nanawag na dyan mga kadulang bata. Nalisod ko dyan, ayaw ko biya iday. Ano naman? Ano naman? Ay, tara, mga kanta. Pare. Medyo... Pero hati-hati lang, ha? Hati-hati lang. Uy, burger. Dala si burger. Tia! Isa man na inyong giluto. Iyo! Ate ko'y baki na. Nakakauna dyan ko guys, baki, tugay na. Pugos na pugos ako sa mga bata dati. Baki na siya? Kari, ansan ni Dim? Kanihang. Ate ko'y Videohan din. nakita rin namin na to. Pwede. Oh, itaguag pa. Bahina na ninjo. Malinaw ang tawon kong tanaw sa mga bata gakaon. Jambol. Gabi na guys.
Kyang? Saan na siya, Kyang? Kuha niya siya mga paninda. Magic stone. Look. Quick one. Again and again and again.